Una-una ako nga konsepto nga sikat kay ka sa inyong lugar tungod lang sa chismis sa mga chismosa. Dapat gani ma-proud. Unsa may masulti ni mo idol sa mga marites nga tawo daw kuno sa simbahan pero nigawas sa simbahan kahiraptanon madiay kaayo sa kinabuhi sa uban. So wala yung masulti ana kung dili pasagdi na sila. Kanang una nga klase sa mga tao maglisod yun na sila palambo sa ilang kinabuhi. Wala gani na ninyo una nga makaluluoy kaayo sila. Nganong kaingon man ko kay una, wala sila'y oras para ayuhon nila ilang kaugalingon. Ikaduha, tanang oras nga naa nila napunta ra sa sigig panghilabot sa kinabuhi sa uban. Ikatulo, ila pag yung ihatag ng ilang hinaguan ng kwarta sa ilang simbahan nga dako kayong posibilidad nga sayop rasad. Wala mo naluoy na nila. Gipahimus lang na magani sila sa ilang simbahan, yang ilang oras na hurot ra sa sigig chismis nimo. Dapat gani ma-proud pa ka ana. Kaya ang imong silingan, gichismis ka. Diba? Una-una ako nga konsepto nga sikat kay ka sa inyong lugar. Tungod lang sa chismis sa mga chismosa. Dapat gani ma-proud pa ka ana. Ana lago nag-simple. Basta para na ako makaluluoy gud ang nun ana nga klaseng mga tao. Nga naman, kaya wala sila'y oras para ayuhon nila ilang kaugalingong kinabuhi. Kunyang ilang oras sa pagpangita og kwarta napunta pagyud sa ilang simbahan nga dako kaayong posibilidad nga sayop rapod.